ni kaning pangalan ni Habakuk, no? Embracing the promises of God, no? Pati si Prophet Habakuk nakaingon ni unanay so, no? Bisan dili man mamunga ang mga igos, mga olibo, no? Pero malipayon niya kun siya, no? Sa pagtuo sa pagsaad, no? Sa pagkalagad diya sa atong buhi nga Dios. Tungod sa saad sa Ginoo sa iyaha. Amen. So, muna igsoon, mo lang pulong sa atong buhi nga Dios sa takna sa kabutagon. I hope na atong mga pulong nga atong natungog, dili nato to ilabay kawag lamang, kundi i-apply din nato sa atong buhi nga Dios. Tuod nga aduna tay mga panghandoy sa kinabuhi. Tuohon nato na igsoon pinaagi sa pagtuo sa pagpamuhat, no? Amen ba? Amen. So this is the word of the Lord. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord sa imong pulong na kanunay naga-encourage sa mga usa kanamo. Bisan pa man Lord sa imong pulong nga nagaingon nga ang imong saad Ginoo. Bisan man Lord tuod dugay maabot ang among mga pangandoy, but Lord tuuhon ang Ginoo maabot kini sa among tanan Lord. Imong saad Ginoo walay kapakyasan Lord. Salamat Ginoo sa tantanan, sa mga tigpaminaw Ginoo, ma-apply na mo Lord sa matag adlaw-adlaw na mga panginabuhi Ginoo. Dalagan ka sa nagkatapusan sa pangalan ni Jesus. Amen.